Sige, tingala ka. Anong lako din eh. Morning kitawag Claret nga the return of the comeback. The return of the comeback? Oh. Now, to gani kon sa ituyo ni mas ako, akaron, Jeffrey. Abi mo, sultihan taga Claret ha. Kini dugay na kailangan gibati ni. Dugay na gigay na kong gibati, akong gitigong sa akong kasing-kasing. Sulod sa kong kasing-kasing. Deep inside me. Deep inside my heart. Nianhi ko din eh. Kaya gusto kong maningil ni mo, Claret. Gusto kong maningil ni mo. Maningil? Sa asa? Maningil ko sa imo sa rinta. Uy, rinta nga, nung rinta, good nga. Nakamilag po yun ini among balay, amo aman eh. Rinta akong gisingil si buha. Kay dugay ka na nagpuyo sa kong hunahuna. Huwag kay bayad-bayad. Boom! Mao ba? Mao kayo. O Claret, sultihan ta ka. Sa matag karon ug unya. Ikaw na sa akong huna-huna. Naghanag lang iyon. Hubog kuno ako. Hubog. Oo. Hubog ako. Hubog ako sa mga pasaling. Ugugmagay. Mau ka na ang gibati sa akong kasing-kasing. Claret, sultihan ko ikaw nga sunin ng kasing-kasing bisag uting kayon ang kinapusuran ni Ine makita ang pagtuyhakaw sa gugmang timos nga alang kanimo ako lamang. Nibal, nawala ang script pa sa bato. Claret, ni ining kagabihi una, ang ako ang ipagandaman aron lamang nga dawaton og sugton mo. Ang pobre kong pagbati alang lang yun kanimo. Boom! Anong naaman ay boom? Buang nagsulatan ni nga akong script eh. Claret! Si Claret, nahuboy mo sa nila Claret oh. Anong kulyo? Claret, ang akong kalag o ang akong lawas ihatag ko diha kanimo. Sa panahon nga sugton mo ako, ipasalig ko kanimo nga dili ikaw pasakitan. Kani pa man sa kanunay ikaw palamian. Boom! Wait, ianin lang ni ha? Sugton lang tayo nagbalik na nimo siguro? Claret, ayun nagbuhatag kay basig madunggaban ko diya sa gawas. O di na ko kabalik. Palis maluwi kay Claret. Ay, dili. Inigbalik na nimo nga kanang dili ka hubog, okay? Hey, please. Sugtan na lang ko. Anong sugton man dahin takabe? Diya, asa man na paingon, diya ramang gyapon na. Sugtan na lang ko. Ay, sige. Sugutan na ka. O, gisugot ako ni mo! Yes! Pero, magbulag lang yak. Magbulag na ta. Ha? Anong magbulag man ta? Dali ramang kayo nga naman. Ano bulag man dayon ta? Dali ra kayo. Asa maguna paingon ba? Di araman dahi gapon? Boom!